Maayong hapon mga kaigsuonan. Ani ako karon mag-share sa pulong sa Ginoo. Apan sa dili pa magampo ta. Ginoong Dios namo nga makagahom sa tanan. Nay kami karon magatuon sa imong mga pulong. Ihatag ka namo Dios ang kaalam mga nangitnon. Aron ang imong mga pulong among masabot og matuhop sa among kasing-kasing og nahuna. Udan salamat sa iyong pagtubag. Kinta nang isalig ilaman madawat. In Jesus name. Amen. Ang atong akong maiga share karon mga kaigsunan. Nakita dire sa Pinadayag 13, kapitulo 13. Og nakita ko nga dihay migimaw sa dagat nga usa ka mapintas nga mananap nga may napulo ka buok sungay og 7 ka buok ulo, nga may napulo ka buok purong-purong diha sa iyang mga sungay, ug may mabugal-bugalon nga ngalan diha sa iyang mga ulo. Ang mananap nga pintas mga igsoon, napulo ka buok sungay og 7 ka buok ulo, og napay napulo ka buok purong-purong diha sa iyang mga sungay. Og ang mapintas nga mananap nga akong nakita daw usa ka leopardo. Ang iyang mga tiil murag mga tiil sa oso, ug ang iyang baba murag baba sa leon. Grabe maigsoon, ngilad kayo ang hitsura di ay sa mananap nga pintas. Matod pa dire sa balaan nga kasulatan. Og kaniya gihatag sa dragon ang iyang gahom og ang iyang trono og ang dakong pagbulutan. Gihatagan og gahom sa dragon. Og gihatagan pagyud og trono mga igsoon ang mananap nga pintas. Og dako kayo nga pagbulutan ang gihatag. Usa sa iyang mga ulo daw may samad nga ikamatay. Apan ayo ang iyang samad nga ikamatay, ug ang mga tawo sa tibok yuta sa kahibulong minunot sa mapintas nga mananap. Minunot kaniya kay nagmilagro ang mananap nga mapintas. Kay sa unang panahon nawala kini ang pagbulutan sa mananap nga pintas, nasamaran na ni makita sa kuan igsoon sa unang mabasahon nga ang samad mao to nga nawala, ang meaning sa samad unya nibalik man habalik mao to nga nakita sa mga tawo nga milagroso, mao to nga niampo ang ni alagad ang mga tawo nga nakasaksi sa mananap nga mapintas. Og ang dragon gisimba sa mga tawo tungod kay ang mapintas nga mananap iya mang gihatagan og pagbulutan. Og ang mapintas nga mananap ilang gisimba nga nag-ingon kinsabay makasama sa mapintas nga mananap og kinsabay makahimo sa pakigubat kaniya. Gisimba sa mga tawo maigsoon ang dragon ug ang mapintas nga mananap gihatagan og baba nga nagapanglitok, mga pulong sa pagpangandak og pagbugal-bugal, og siya gitugutan sa pagpatuman sa iyang pagbulutan sulod sa kapatan og 2 ka bulan. Og siya mibukas sa iyang baba aron sa paglitok og mga pagpasipala batok sa Dios. Pasipalahan sa mananap nga pintas ang Ginoo sa pagpasipala batok sa iyang ngalan ug batok sa iyang pulianan, kanila nga nagpuyo sa langit. Siya gitugutan usab sa pagpakigubat batok sa mga balaan ug sa pagdaog kanila. Og kaniya gihatag ang kagahom aron iyang pagabutan ang tanang kabanayan o katawhan o pinulungan o kanasuran. Grabe kayong gahom pod sa mananap mga pintas mga kaigsunan. Kay iya nga butan ang tanan nga katawhan, kabanayan dinhi sa kalibutan. Og ang tanang nagpuyo sa yuta magasimba kaniya. Tanan sila kinsang mga ngalan sa wala pang pagtukod sa kalibutan wala mahisulat sa basahon sa kinabuhi nga iya sa gipatay nga kordero. Ang tanang tawo may kaigsuonan sa kalibutan magasimba sa mananap nga mapintas. Katong mga ngalan wala mahisulat sa basahon sa kinabuhi. Kung kinsa tong mga tawo mahigsuon nga ang ngalan wa mahisulat sa basahon sa kinabuhi, mao toy manunot og mosimba sa dragon og sa mananap nga mapintas. Kuyaw kayo mga kaigsuonan.
mao nga magbantay gyud ta maigsoon nga dili ta magasimba ani nga manap nga pintas kay kini mao ang yawa. Ang adunay igdulongog kinahanglan siya magpatalinghog niini. Magpatalinghog gyud ta niini mga kaigsunan, dili na tay baliwala. Kay pulong ni sa Ginoo mao ni ang damgo ni Juan nga mahitabo kini sa katapusan nga kapanahonan. Nahitabo na ni maigsuon apan wala pa gyud na hitabo tanan, gi anam-anam na og panghitabo ni anam-anam na og pangatuman. Kung adunay kinahanglan nga mabihag, sa pagkabihag mahiadto siya, og kinsa tong mamihag mga kaigsunan, bihagon sad siya. Kung adunay magpatay pinagig pinuti kinahanglan pagapatyon siya. Kung kinsa tong magpatay pinagig pinuti maigsuon, pinuti sa mapatay niya. Ania nini ang agda alang sa pagka mainantoson o pagka matinuohon sa mga balaan. Magantos gyud ta maigsuon o magmatinuohon ta sa pagkabalaan. Unya nakita ko ang laing mapintas ng manap nga migimaw sa yuta. Kini siya may duha ka buok sungay daw nating karnero og siya misulti sa magdragon. Usay mga kuan igsuon. Laing mananap nga mapintas nga migimaw na usab sa yuta. Og may duha kini siya kasungay. Og daw nating karnero. Og misulti usab siya sa magdragon. Ang tanang pagbulotan nga iya sa nahaunang mapintas nga mananap gihimo niya diha sa atubangan sa nahauna. Unsa toy gihimo sa unang mananap nga pintas maigsuon mao sa iyang gibuhat. Isunod sad siya. Nawala atong una nga mananap nga pintas apan aduna na usab ni puli mao ni siya. Unsa toy gibuhat ato ni aging mananap nga pintas iya usab nga gibuhat karon. Og nagsugo siya sa yuta og sa mga nanagpuyo niini sa pagsimba sa nahaunang mapintas nga mananap. Kinsang samad ikamatay naayo. Unsa may kaigsunan nagsugo siya sa mga tao diri sa kalibutan magsimba gihapon niya. Siya nagahimog dagkong mga milagro hangtod gani sa pagkanaog og kalayo sa yuta gikan sa langit sa atubangan sa mga tao. Maghatag pud og milagro maigsuon ang kining kuan mananap nga pintas gamhanan sad. Nasay gahom. Og pinaagi sa mga milagro og gitugot kaniya sa paghimo sa atubangan sa mapintas nga mananap, iyang ginalimbungan ang mga nagpuyo sa yuta sa pag-agda kanila sa paghimog larawan alang sa mapintas nga mananap nga nasamad sa espada apan nabuhi ra. Nagbuhat siya milagro mga igsoon ang mananap nga mapintas. Unya aron limbungan niya ang mga tao dinhi sa yuta, katong mga tao nga wala pa mahisulat sa basahon sa kinabuhi. Mga ilad yun mga igsoon ang mga tao anay kay milagro atong makita karon sa una pa o sa hantod karon adunay mga milagro nga atong makita sa telebisyon, sa mga dapit, nagkanilaing dapit, mga milagro. Apan unsa daghan nga nito o daghan nalimbungan kay tungod sa ilang pagpanuo nahog nga nalimbungan sila maigsoon kay o gitugot kaniya ang paghatag og gininhawa ngadto sa larawan sa mapintas nga mananap nga tungod niini ang larawan sa mapintas nga mananap makahimo na gani sa pagsulti og sa pagpatay ni adtong mga dili mosimba sa larawan sa mananap nga mapintas. Kinsa tong dili mosimba maigsoon sa larawan nga mapintas pagapatyon. Mga ang uban mosimba na lang kay patyon man. Sama sa panahon ni Magellan, ang mga tao dili mo simba sa ilang tinuhuan pagapatyon. Pinugsanay mga igsoon ang pagpasimba in taon sa mananap nga pintas. Og ang mga timawa og mga kadagkuan, mga dato og mga kabos, mga ulipon og mga tawong gawas, ang tanan iya usab nga gipamarkahan diha sa tuo nga kamot o sa agtang. Tanan mga kaigsuonan
gipamarkahan sa pamarkahan sa mananap nga mapintas, timawa og mga kadagkuan, mga dato, mga kabos, mga ulipon, mga taong gawas, tanan way nahamisik ipamarkahan sa mananap nga mapintas, ipamarkahan sa tuo nga kamot o sa agtang nga tungod niini walay bisan kinsa nga makapamalit o makapamaligya gawas kun anaa kaniya ang maong marka nga mao ang ngalan sa mapintas nga mananap o ang numero sa iyang ngalan. Gikinahanglan ini ang kaalam kaniya nga may salubutan ipakwenta ang numero sa mapintas nga mananap kay kini mao'y usa ka numero sa tawo. Numero sa tawo maigsoon. Ang numero sa mananap nga pintas anaa sa tawo gibutang. Mga kining mananap nga pintas ni sulod ni sa tawo maigsoon, ang tawo may nagdala sa maong marka. Ang marka niya maigsoon sa mananap nga pintas, unom kagatos og kanuman og unom. Sa in English pa, tulo ka 6 mga kaigsuonan ang number sa mao nga mananap nga pintas. Ang numero sa mananap nga pintas nga naa sa tawo gi hatag. Og atong isumari maigsoon ang ato nga nabasa o natunaan karong adlaw. Ang duha ka mananap nga pintas maigsoon mao kini ang gigamit sa dragon nga mao ang yawa. Kini sila mao na sila ang mga tao nga iyang gigamit nga pinaagi nila. Daghan ang nalimbungan, daghan ang nangailad, daghan ang minunot, daghan ang misimba sa mananap nga pintas o nagbuhat nagsimba sa mga larawan sa yawa. Ang larawan maigsoon iya na sa yawa, dili na iya sa Ginoo. Kaya ang Ginoo maigsoon walay larawan. Wala siya magpabuhat og larawan sa mga tao para ipasimba. Ang yawa gisugo gyud sa yawa nga magbuhat og mga larawan para simbahon sa mga tao. Mga kinsa tong nagsimba og mga larawan nagkulit, iya na sa yawa maigsoon. Ang Biblia ginagsulti nga ang larawan iya sa mananap nga pintas, iya sa yawa. Og ang mananap nga pintas maigsoon ni gamit og tao dili sa kalibutan para maoy og iyang gitagaan og pabulutan para maoy mo manage sa iyahang para iyang mapasimba ang mga tao dinhi sa kalibutan. Mapatuo niya nga siya mao ang angay nga pagasimbahon siya daw ang tinuod nga simbahon. Og atong makita sa panahon karon nga gisimba sa mga katawhan nga wala pa intaon may sulat sa basahon sa kinabuhi, may nagsimba kaniya maigsoon. Daghan kayo maigsoon matud pa diri sa atong nabasa nga daghan kayo ang nagsimba, mga timawa, mga kadagkuan, mga dato, mga kabos, mga ulipon, mga taong gawas. Ang tanan maigsoon magasimba kaniya maigsoon. Og ang manunot pagyod pagamarkahan pagyod sa iyahang numero nga 666. Og manunot kinsa tong manunot sa pagsimba sa mga larawan nga iya sa mananap nga pintas, mamarkahan yun maigsoon og makadawat mga hampak sa Ginoo, mga 7 hampak o uban pang mga hampak magsakit adlaw o gabi. O dinilang ko to maigsoon. Inaot niya ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Amen.